Yo, what's up, man? This is Brian Makagaga. What's up, yo? Na ay pinaka-the-best nga hiring na sa Korea. Korea, rin pangitao ng pinakagwapo ng mga trabaho, no? So, nakita na ko na dito sa Facebook page sa korea.com.ph www.korea.com. Basta mao na to. Ay lang hiring dito, men. Sila ang pinakadaghan og pitsay. Pitsay ba? Pitsay. Kanang ginatanom sa mong lulo ug lula ba? Kanang pitsay. Mao na pinakadaghan sa Korea. So, karon ang kanang Korea, ang mga yuta ra bugkalo nun. So nag-hiring sila. Wala na yung kanang mga nag-eskwela ka ng trabaho. Basta ang importante, kabalo lang ka mo mubukid-bukid, kabalo ka mo guna, kabalo ka mo gunit og guna. Fights na sukol na dawat na kanila. Ang trabaho nimo dito, men, tigbugkal kasi lang yuta. Pero dagom gamit. Katura, mukhaon sa ko.